katungdanan sa unsa tong kinsa tong katungdanan? Ginikanan. Sa ginikanan. Pagtudlo pinagi sa pulong o Buhat. So ingon ni Jose din magtudlo sa pulong o Buhat. Pinaagi sa sa may itudlo. Kristohanon Kristohanong o pagtulunan diha sa pagtulunan nga maghatag og buhi nga paningtingnan. Buhi nga paningtingnan. So buti pasabot nga kita mismo paningtingnan. Namo na akong gingon ganina nga dili na to ingon dili na to ang bata kay kita man ang buhi nga paningtingnan. Kita ang himuon nga sunduganan. No, simbolo. Sumora siya ang katungdanan isip sa Katolikanan. So, aktibo nga paglihok alang sa kabaguhan. So, dili ta magpabilid na daan. No, kana bang sa oras man ko na mga katigulangan, nagmisa, nag-ampo, no? Sa oras, no? Ay mga tigulang ato makitaan, bisang nagmisa, nagluhod, nag-ampo, ugiyahan. So, dili siya sa binag-una, kung magmisa na kay mauman ang